semana. Ang World Bank mipasalig nga muhatag og dugang pondo alang sa kalinaw ug kalambuan sa Mindanao subay sa paglagda sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, CONCAB. Sa statement sa World Bank, niingon kini nga magpadayon sila nga musuporta sa kalambuan sa Bangsamoro ug sa Mindanao. Gihulagway sa World Bank ang pirmahanay sa CAB nga momentos alang sa gobyerno sa Pilipinas ug sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF. Ang World Bank dugay nang nitabang pagsuporta sa kalambuan sa Mindanao pinaagi sa ilang mga programa sama sa community-driven development, upgrading of community infrastructures ug ang baguhay lang nga Bangsamoro Development Plan kun BDP. Kauban sa United Nations, ang World Bank nag-implementar og facility for advisory support for transition capacities kun fast track program aron pagtabang sa gobyerno sa Pilipinas ug sa MILF sa pagbugna og mga lakang kalabot sa transition process.